Shout out na sa mga kalbo. Ay naman ako. Kuti-kuti naman tadi cellphone. No? Yan. Ito ga ano din. Choy. 6i ni gini. Chargeran ni ako gina kayo di. Chargeran guwapa ni. Guwapa pa ng tigiya. So, biyaga. Ano tayo? Ano ako? Ano tayo na? Da-da-da-da-dan-dan. Grabe na kita. Kalbo na kita. Kalbo na kita. Init pero me. Yes. Ginaano ko din mo. Damo kita. Damo git. Screw. But like kung ano. Ang mga charging port yan na basa isa. Basa na yung charging port. Basa. I-repairon. Okay. Charge naman. Okay. Nan. Charging port. Ako napakita kung paano mag-repair. Ay do masunod na gud eh. Nan. Ako na lang yan, no? Testingan pa kitang isa ka cellphone. Takdaan ko LCD. Si Y91. Vivo Y91. Amo ni sa. Mayan yung tigiyas na. Gwapa nga yan. Tapos, pakyot-kyot na yun. Pakyot-kyot na yun kay ang cellphone nga, ano, kurap-kurap ni sa yan. Kurap. Vivo. Masa do ka kurap-kurap sa. Siga patay. Vivo Y91.